So, hi mga day, ako mga kajayers. Welcome back sa akong YouTube channel. So, akong kapansin mo sa akong Twitter at Muni nga, pero may ginawa sa wayo ng mga kanta ni Ed Sheeran. Dili man noon sa Chaka, no? Hello, Chaka di ay nga, sikat ng gali, di ba? Pero di siya nga Chaka, pero ako nga pagkatao day, murag, kumakadung ko siyang kanta kay, kasweet ba ano? Eh, murag, kasweet ba? Kinig ka ba sa ko? Eh, murag, atay ang ka-edo. Eh, murag, last na lang ka, yung love na. So, what's ha? So, ako ang hisgutan karon, akong analyze zone ha, ang kanta niya nga perfect. Kay, ang ba't na makatawa dyan ko day, sorry na lang. Kay, murabag, perfect. Anya, perfect na dyan kay lyrics day. Murabag, tugot to bitro naman kay day. Murag, di naman gini katuuhan sa atong realidad, no? Ang diri, no? Kaya yung mga laki ron day. Murabag, day, magsugod na ta day. Diba? So, kaya siya kanta kay diba? Kaya siya kanta. Kaya lang. So, pinakaunang stanza ni Ed. I found a love for me. So, may man siya diha. Oy, diba? So, ay, kabingwit na siyang mayon, Day. May man ka diha, Ed. May man ka, uy, I found a love for me. Asa rin ang hita, Day. Laban, Day. Laban, Ed Sheeran, no? Laban. So, darling, just dive right in. O, di ko sabot diring dapit, Day. Kita na siya gugma. Ay, asa sa scuba diving, Day? Darling, dive diri, darling. Pag darling, pag dive diri, urabag, unsa man, asa di mo? Urabag, naglibog ko kung asa sila, kaya ganong padaivon man, Day, di ba? Pero ako gini-literal ang lyrics, Day. I found a love for me. Darling, just dive right in. Murabag, aso si Ed, nasa kuan guro sa dagat daan. Karaibon niya yung chicks diha, Day. Anak guro, no? Murabag, grabe sab ka, Ed. Murabag, ang darling, gini mo ang padive, no? Laban. Ang ako lang ang darling. Laban sa pag-dive, darling. Pero yun na, ano. So, and follow my lead. Okay. Kasi kuan gidi ay. Mas nga gidi sila plano sa dagat, no? Sabag, sundan man dayon day. Laban, no? Follow my lead ay. Namo pa akong gusto sa mga lalaki. Kana bang dili mo agad sa babae, mabag. Naa siya plano ba? No? Mabag, sunda ko day. Sunda ko. Dili kay, oh, ikaw bahala. Dili ko nga na day. Gusto ko, sunda ko diri. Pero wag na siya plano. Labi kuan nga, example, kung mangutana ang babae kung asa mga on, na ikatubag ang lalaki. Kay mo ba ang pinakalisod nga pangutana karon sa tong henerasyon day, asa ta mga on. So, well, I found a girl, beautiful and sweet. Oh my, no, eh? Ba't yun, Day? Oh my God, naman ba si Ed? Bakay, grabe! Kaka-sweet, Day. Ingnan ka lalaki nga. Huy, ka-beautiful, mag-sweet. Wala wag ako kay, atayang yun, wala wag. Ako, pa ko na ingnan, beautiful and sweet ko. Laban, kay diri sa ato, sa itong henerasyon kay, sala do, init pa. Mo ba lang itong henerasyon, Day? So, wajud ta, naka-experience ng beautiful and sweet na, Day. Mga lalaki, take notes, beautiful and sweet. Kung makita mo babae sa bar, kung doon mo, sayaw mo sa babae, sayaw. Wala di ka nga, you're beautiful and sweet. Na-GV ko, bisit. Laban. Susunod nga lyrics. I never knew you were that someone. I never knew you were the someone waiting for me. Abi ba na kung si Ed ang nag-uwat dito sa dagat yung madadang bae? Anong? I never knew you were that someone waiting for me.
So, naghulat po dahing bae. So, nahangol po dahing bae, no? So, wala din siya ni... okay. Day. Di po basta-basta ang bae mo dive, day. Kung siya nahangol, di ba? So, laban. Laban sa bayhana, day. Because we were just kids when we fell in love. Okay. So, medyo bata pa gari sila, day. Kapag nagkauyab sila. Medyo. Huwag sa ano, kaya ako nakakrush ko mga grade 4. Laban na sa kidimil, day. Laban sa pagka-kids, day. We were just kids when we fell in love. So, kids pa mo. Tapos nakabang na din mo anong gugma-gugma, day. Kaya ako, day, katong bata pa ko, day. Laban sa gaya online, day. Mausod na akong kinabuhi, day. Laban sa y8.com, day. Sila, day, nag-high time. Nag-high time, day. Mag-love-love, day, no? Laban. Okay. Because we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. Okay. So, dili na ako na-advisable, day. Kaya kung karon sa itong henerasyon, sila, day, fell in love not knowing what it was. Pero karon sa ato, day, ayog basta-basta patol, day. So, lisod na masakitan, day, dugay. Lisod, mag-move on, day. Huwag yun ang ilan sa inyo, ha, day. So, karon, di na ako ma-advise ani, day. Na, kuan mo, in love ka, not knowing what it was. Pag sure, oy. Ayaw, day. Dito ka na, day. Wais taron, day. Dito basta-basta mo patol, day. Laban. Okay. I will not give you up this time. I will not give you up this time. So, nag-give up na day siya kaisa. Tapos karon na tahay, karon na hinoon sa ilahang panahon nga, dive na sila. Di na daw mag-give up si Eday. Ako, day, no, kay... Ako di kumutog second chances, day. Kung nag-give up na ang tao sa una, day, naga po ni tendency nga mo give up siya otro, day. Ano ang anin, no? Kapag ginong analyze ang kantaha, day. Sige. But darling, just kiss me slow. Your heart is all I own. Okay. But darling, just kiss me slow. Your heart is all I own. Ang ako lang makay... Di ka ata mga... Kuhan mo na bag? Lupi ba yung mga pagong na yun? Ano bag? Kiss me slow na eh. Unsa di ay? Unsa di ay day? Ako na dito maksayag panahon. After pag isang ka oras day, ang buta ani ni Ed no kay naglibog ko. Kay siya grabe kay siya ka-agresibo. I will not give you up this time, darling, dive dire. Unya, kiss me slow. Murabag, abi mo paspas ta dire. Fast pacing ba? Ya ka nag-kiss me slow murabag. Bati magkakanyag Ed. Pagba, unsa di ay? Abta matag siyam-siyam man ay mohang kiss me slow diha. Kiss me slow, your heart is all I own. Aw. Grabe na kay naka-breezy. Kay literal yun niya nga. Ang kasing-kasing sa babae ang tag-iya day. Over apod. Marabag. Tuo sa tag-barang. Oy, mar grabe. Tuo mal Jupiter nga breezy line day. Laban sa your heart is all I own. Kabalo. Kung imo nang i-apply sa tinuod nga kinabuhi, katabi na kay ka-date. Ila-ila mo. Date na mo. Kaon mo. Storya din ka. Kabalo ka. Your heart is all I own. Okay na ba yung sugod na kay ilati ka. Your heart is all I own. So, lambot lang siya, day. Kung asa ni ma-apply ni mga banat lines ni Eday. And in your eyes, you're holding mine. Grabe naman. Mura man panahon ni Rizal, day. Kaning mga banat lines ba? Kaya nga ato ba, diri kay, hey, are you from Tennessee? Why? Because you're the only 10 I see. Ano ba yan? Ano, day? O yung ilaha kay, and in your eyes, you're holding mine. Mura, grabe. Paladaan ni, day. Mura, hindi, kung ikaw ang kantahan na ni, hagbungin mong panty dito, day. Mura, grabe sab. Akong kasing-kasing nung tag-iya, tapos akong mata, bagay, naghawid yung mata, wala ban lang. Laban sa mga mata, day. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms. Hinoon pod, nag-fell in love sila, kids not knowing what it was. So, di ko na to kamahayan, day, kung di po ni kabayad po suga ni si Ed, day, kay, hello, nga nung nag-dance man mo sa dark, day, marabag, di ka mo mga muana, day, marabag, ginas kabugangan man. Nga nung sa kangit-ngitan man. Diba?
Sinapo rin ni itim nga balak pa si Eday. Laban lang sa Dancing in the Dark, day. Tapos napaka sa Between siyang arms, day. Laban na nga lyrics, day. Okay. Barefoot on the grass, listening to our favorite song. Grabe na sab. Ang ako lang, no, kay praktikalan mo ta karong henerasyon. Ang day, fell in love not knowing na what it was. Nga, kids pa sila. Kasi edi siya kabayad og kurente. Kay Dancing in the Dark. Unya karon na pod kay Barefoot. Unsa di ay grabe sab day. Pero day, paning ka mo palit og sapatos day. Ambot gyud sa nimong daginot nimong bayhana day nga ni dive para nimo day nya ikaw wa kay sapatos day. Ambot lang yun nimo day kung giunsa na nimo day. Laban sa barang day, laban sa gayuma day. Mora gyud na humaingon day. Okay, tiniel. Listening to our favorite song. Diba? What if ang ilang favorite song kay Gucci Gang? Diba? Tiniel sila. Okay, Gucci Gang. Okay, laban na ha. So, muna siya akong imagination. Okay, laban. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath. Okay, ni Ana ang bae. Okay, she looked a mess daw. When you said you looked a mess. So, ni Ana ang bae nga. Hoy, Ed, bilasa ba ko? Ni Ana daw yung si Ed nga. He whispered underneath his breath. But you heard it, darling. You look perfect tonight. So, mo niya yung giingon underneath his breath. You look perfect tonight. O, diba, anak, anang bae nga. Hoy, Ed, bilasa ba ko? Anak din si Ed nga. You look perfect tonight. Underneath my breath ba ya? You look perfect tonight. Umbot, oy, na-stress mo po. Ano yung makatawa dyan day. Laban. You look perfect tonight. Mura yun na, day. Mura magid siguro na. Kaya ang second stanza, well, I found a woman stronger than anyone I know. O laban sa iya din, nagsalig siya sa bae. Mula gina, day. Wala nagay ikabayro kurente. Wala nagay sapatos. Diba? Kay barefoot on the grass, day. Laban pa sa yung pagka-grass-grass diya, day. Wala kay kabayad, day. Kinakakita siya bayahan ng mas stronger pa sa iyahang nahibalaan. So, magsalig lang sa bayan ni Ron. Ano lang. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. O, tanawa. Wala siya kabayad sa kurente, day. Wala siya sapatos, barefoot on the grass. Unya, kita siya bayahan nga mo taguyod niya. Tapos karon na pod. I hope that someday I'll share her home. O, wag yun siya plano, day. Mga ito sa day. Makishare siya sa balay, day. Unsa lang, uso din share it karon day. Ako lang day ba? Kini ko gusto makipuyo day. No? Ako gusto day. I wanna build myself a home. So ano siya? I found a love to carry more than just my secrets. Okay. Kilaban ng ana, o maingon na. To carry love, to carry children of our own. Day, ang ako lang day, praktikalan ta. Paningkamot, day. Day, Ed, paningkamot. Ayaw sig children diha. Day, ayaw sig hunang-hunag anak, day. Mura bag, taguyod sa pamilya, day. Nakipuyo na gali ka. Ano bag? Kanya, kunanin mong anak, kung sayo-sayo, gabon mo sa kangit-ngitan. Tapos sabi, ay, mong anak po, barefoot on the grass. Sure, diha, day. Ay, ayaw po siguro, day. We are still kids, but we are so in love. Mga lagi na natuapan diha. Sorry, ay. Fighting against all odds. So, grabe, medyo sweet magiging sa day. Marabag, bata pa mo, wala mo kamuang-muang sa inyong gibuhat, pero love niyo each other. Believe ninyo ang love ninyo, no? Believe kayo mo sa gugma ninyo for each other. Tapos, inyuhan nang fight against all odds. Marabag, wala nang mama nga, ay, buwagin na imuhang laki. Mga na nga, kibilis kabir. Marigin ako ni buwagan, kay gimahal na ko ni day. Good. So, medyo sweet siya, no? Fight lang, laban, no? Nasa yung paglaban, dire. Literal. I know we'll be alright this time. Wow, ha? Ikaw pag makaingon, alright mo nga ang bahay na ginitaguyod ni mo, dahil. Darling, just hold my hand. O, sige. Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. O, day, kaya makaraning kamot, day. Sa imong future, nasa mata si mohang bae, day. Siya mo tagayod ni mo, day. Siya mo palit si mo sinilas, day. Kasi gira kong sayos-sayos nangikitan diya sa mga sagbot, day.
Laban sa sagbot day. So mura to siya no. Ang akong analysis aning kanta ni Ed Sheeran, kay grabe ginong katawa pag paminaw nako day mo bag ako magit maminaw day, kay grabe ka literal. So kung nalingaw mo ni nga video day, pag-comment no kung unsa na pag nga kanta akong analyze. Kay nakoy na dunggan nga kanta nga Just Say You All Let Go. Day, grabe na po na kong katawa day. Basig muna kong sunod or bisag kung sa ba sa inyong gusto. Okay, ang akong tira ron kay Ed Sheeran yun eh. So, thank you for watching this video. And don't forget to like and subscribe.